Mateo Kapitulo 25. Niadtoon niyang adlaw, ang paghari sa Dios mahisama niini. Adunay napulo kadalaga, nga nagdala sa ilang mga suga, ug nang lakaw aron pagsugat sa pamanhunon. Danghag ang 5 kanila, ug maalamon ang laing 5. Ang mga danghag, nagdala sa ilang mga suga, apan wala magtagana og lana nga igdudugang. Samtang ang mga maalamon, nagdalag mga sudlanan nga puno sa lana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhunon nalangan pag-abot, busa, nagduka, ug nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabi nakadto, sa dihang milanog ang usa ka singgit. Aniya na ang pamanhunon? Dali kamo, ug sugata siya. Nang mata ang tanang dalaga, ug giandam nila ang ilang mga suga. Unya ang mga danghag miingon sa mga maalamon, hatagi kamig jutay sa inyong lana, kay hapit na mga palong ang among mga suga. Apan ang mga maalamon mitubag, ayaw, dili na paigo ang lana kung manghatag pa kami kaninyo. Lakaw hinuon kamo sa tindahan, ug pagpalit kamog inyo. Busa ang mga danghag nga dalaga, milakaw aron pagpalit og lana. Sa wala na sila didto, miabot ang pamanhunon. Ang 5 kadalaga nga nakapangandam, mikuyog kaniya pagsulod, ngadto sa kumbira sa kasal, ug gisirhan ang pultahan. Unya miabot ang ubang mga dalaga, ug misangpit sila, Sir, Sir, pasudla kami. Apan ang pamanhunon mitubag, wala ako makaila kaninyo. Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, busa, pagtukaw kamo, kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna. Kaya ang paghari sa Dios, sama sa usa ka tawo nga mulakaw ngadto sa laing dapit. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon, ug gipiyalan niya sila sa iyang katigayunan. Sumala sa ilang katakos, ang usa gihatagan niya 5 kapuntil nga salapi, ang usa 2 kapuntil nga salapi, ug ang usa pagayod 1 kapuntil nga salapi. Unya, milakaw siya. Ang sulugoon nga nakadawat og 5 kapuntil nga salapi, milakaw dayon. Gipatigayon niya kini, ug nakaganansya siya og 5 kapuntil nga salapi. Ang nakadawat og 2 kapuntil nga salapi, nakaganansya og laing 2 kapuntil nga salapi. Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1 kapuntil nga salapi, milakaw og nagkalot sa yuta, ug gilubong niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos sa dugay nga panahon, mipauli ang agalon ni adtong mga sulugoon, ug nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5 kapuntil nga salapi, miadto kaniya. Miingon siya, Sir, gihatagan mo akog 5 kapuntil nga salapi, ug niini nakaganansya ako og laing 5 kapuntil nga salapi. Ni ara ang tanan. Miingon ang iyang agalon, maayo, buutan ka og matinumanon nga sulugoon, kay kasaligan ka man sa diyutay, piyalan ko ikaw sa daghan. Dali, sulod nga ri, ug ambit sa akong kalipay. Unya, misulod ang sulugoon nga gihatagan og 2 kapuntil nga salapi, ug miingon, Sir, gihatagan mo akog 2 kapuntil nga salapi, ug niini nakaganansya ako og laing 2 kapuntil nga salapi. Ania ang tanan. Miingon ang iyang agalon, maayo, buutan ka og matinumanon nga sulugoon, kay kasaligan ka man sa diyutay, piyalan ko ikaw sa daghan. Dali, sulod nga ri, ug ambit sa akong kalipay. Unya, misulod ang sulugoon nga nakadawat og 1 kapuntil nga salapi, ug miingon, Sir, nasayod ako nga istrikto ka kaayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom, ug naghipos sa wala mo ipugas. Nahadlok ako, busa milakaw ako, ug gilubong ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tanawa, Sir, ania ang imong salapi. Miingon ang agalon, walay hinungdan og tapulan nga sulugoon. Nasayod ka man di ay nga nag-ani ako sa wala ko itanom, ug naghipos sa wala ko ipugas. Nganong wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi, aron mahibalik kini kanako nga may tubo na. Ug miingon ang agalon ngadto sa laing sulugoon, kuhaa kaniya ang salapi, ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo kapuntil nga salapi. Kay ang ana ay iya, hatagan pagdugang, ug makabaton siya labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayoy iya, bisan pagani ang diyutay nga iya ha, kuhaon pagikan kaniya. Ug kining walay hinungdan nga sulugoon, ilabay ngadto sa gawas diha sa kangitngit. Didto,
Maghilak siya ug magkagot ang iyang ngipon. Inig-anhi sa anak sa tao, ingon nga hari, uban sa tanang mga anghel. Mulingkod siya sa iyang harianong trono, ug ang tanang tao sa kalibutan, tigumon sa iyang atubangan. Unya, bahinon niya sila sa duha ka pundok, sama sa usa ka magbalantay sa hayop, nga maglain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo, ug ang mga kanding sa iyang wala. Unya ang hari moingon sa mga tao sa iyang tuo, duol kamo, nga gipanalanginan sa akong amahan, ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Kay gigutom ako, ug inyo akong gipakaon. Giuhaw ako, ug inyo akong gipainom. Dili ako ninyo kaila, apan inyo akong gidawat sa inyong mga balay. Hubo ako, ug inyo akong gibistihan. Nagmasakiton ako, ug inyo akong giatiman. Nabilanggo ako, ug inyo akong giduaw. Unya mutubag kaniya ang mga matarong, Ginoo, kanus aman kami nakakita kanimo nga gigutom, ug gipakaon kanamo, ug giuhaw, ug gipainom kanamo. Kanus aman kami midawat kanimo sa among mga balay, bisan og dili kanamo kaila, uhubo, ug gibistihan kanamo. Kanus aman kami nakakita kanimo nga nagmasakiton, ug giatiman kanamo, ug gibilanggo, ug giduaw kanamo. Unya ang hari mutubag kanila, sultihan ko kamo, nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa, sa labing ubos nining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako. Unya moingon siya ngadto sa mga tao sa iyang wala, pahawa kamo kanako. Kamong gipanghimaraot sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong, nga giandam alang sa yawa ug sa iyang mga anghel. Kay gigutom ako, apan wala ako ninyo pakana. Giuhaw ako, apan wala ako ninyo paimna. Wala ako ninyo dawata sa inyong mga balay, kay dili man ko ninyo kaila. Hubo ako, apan wala ako ninyo bistihi. Nagmasakiton ako, ug nabilanggo, apan wala ako ninyo atimana. Unya mutubag sila kaniya, Ginoo, kanus aman kami nakakita kanimo, nagigutom ug giuhaw, o usa ka dili kaila, o hubo, o nagmasakiton, o nabilanggo, ug wala kami mutabang kanimo. Ang hari mutubag kanila, sultihan ko kamo, nga sa matag higayon, nga nagdumili kamo pagtabang sa usa ni ining labing ubos. Nagdumili kamo sa pagtabang kanako. Busa, kini sila mahiagom sa walay katapusang silot, apan ang mga matarong makaangkon sa kinabuhing dayon. Mateo Kapitulo 26. Sa nakatapos na si Jesus pagtudlo ni ining tanan, mingon siya sa iyang mga tinunan, Nasayod kamo, nga duha na lang kaadlaw sa dili pa ang kasaulugan sa pagsaylo. Niyan ang higayuna, ang anak sa tao, itugya na, aron ilansang sa krus. Unya nagtigom ang kadagkuan sa mga pari, ug ang mga pangulo sa mga Hudiyo didto sa palasyo ni Caifas, ang pangulong pari. Naglaraw sila sa pagdakop kang Jesus sa tago, ug sa pagpatay kaniya. Miingon sila, Kinahanglan dili nato kini itunong sa kasaulugan, kay tingali unyag maghimog kagubot ang mga tao.
Samtang didto si Jesus sa Betania sa balay ni Simon nga sanlahon, may usa ka babae nga miduol kang Jesus. Dala niya ang usa ka tibut nga alabastro nga puno sa mahalon kaayo nga pahumot ug gibubo niya kini sa ulo ni Jesus samtang nagkaon siya. Nakakita niini ang mga tinun-an ug nangasuko sila nga nag-ingon, kining pahumuta, mahimo untang ibaligyag mahal, ug ang halin ikahatag ngadto sa mga kabus. Nasayod si Jesus sa ilang gisulti, ug miingon siya kanila, Nganong samukon maninyo kining babay? Maayo ang yang gihimo alang kanako. Ang mga kabus kanunay ninyong ikauban, apan ako dili. Ang gihimo niyang pagbubo nining pahumot sa akong lawas, mao'y pag-andam alang sa paglubong kanako. Hinumdumi kini, bisag asa iwali kining maayong balita sa tibuok kalibutan. Ang nahimo niining babay, isugilon gayud alang sa iyang handumanan. Unya ang usa sa napulog duha ka tinun-an, ang ginganlag Judas Iscariote, miadto sa kadagkuan sa mga pari ug miingon, Unsa may inyong iganti kanako, kun itugyan ko kaninyo si Jesus? Miihap sila og katluan ka salapi nga sinsilyo ug gihatag kini kaniya. Sukad ni adtong adlawa, si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Jesus. Sa unang adlaw sa kasaulugan sa pan nga walay patubo, ang mga tinun-an miadto kang Jesus ug nangutana kaniya, Asa man nimo gustong ipaandam kanamo ang panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo? Si Jesus miingon kanila, Adtuan ninyo ang usa ka tawo didto sa syudad, ug ingna siya. Ang magtutudlo nag-ingon, miabot na ang akong oras. Ako ug ang akong mga tinun-an maghimo sa kasaulugan sa pagsaylo didto sa imong balay. ug gibuhat sa mga tinun-an ang giingon ni Jesus kanila ug giandam nila ang panihapon. Sa pagkagabii, si Jesus ug ang napulog duha ka tinun-an mitambong sa kananan. Ug samtang nangaon sila, miingon si Jesus, Sultihan ko kamo, usa ka ninyo, magbudhi kanako. Nangaguol pag-ayo ang mga tinun-an ug ang tagsa-tagsa kanila nangutana kaniya. Ginoo, ako ba ang imong gipasabot? Si Jesus mitubag, Ang nagtuslob sa paan uban kanako ni ining panaksan, mao'y magbudhi kanako. Ang anak sa tao, mamatay sumala sa giingon sa kasulatan. Apan alaot siya nga magbudhi sa anak sa tao. Maayo palang untag wala siya mataw. Si Judas, ang traidor, miingon, Magtutudlo,
Ako ba ang imong gipasabot? Si Jesus mitubag, Gisulti nimo. Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan. Nagpasalamat sa Dios ug gipikas-pikas niya kini ug gihatag sa iyang mga tinun-an. Ug miingon siya, Dawatan ninyo kini og kan-a. Kini mao ang akong lawas. Unya gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios ug gihatag kanila nga nag-ingon. Inom kamong tanan niini. Siya miingon, Kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan. Ang akong dugo nga gipaagas alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Sultihan ko kamo nga dili nagayud ako muusab pag-inom ni ining maong bino hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bag-ong bino uban kaninyo didto sa gingharian sa akong amahan. Unya, nag-awit silag usa ka alawiton sa pagdaig sa Dios ug nangadto sa bungtod sa mga olibo. Unya miingon si Jesus sa mga tinun-an. Niining gabi una, kamong tanan managan, ug mamiya kanako. Kaya ang kasulatan nag-ingon, patyon sa Dios ang magbalantay ug magkatibulaag ang mga karnero. Apan tapos ako mabanhaw, muuna ako kaninyo sa Galilea. Si Pedro miingon kang Jesus, Dili gayud ako mubiya kanimo bisan pagbiyaan ka sa tanan. Si Jesus miingon kang Pedro, Hinumdumi kini, sa dili pagani mo tugtugaok ang manok karong gabi. Katulog ka mo ingon, nga wala mo ako hiilhi. Si Pedro mitubag, Dili ko gayud ikaw ilimod bisan pagpatyon ako uban kanimo. ug ang tanang tinun-an misulti usab sa ingon. Unya si Jesus miadto sa usa ka dapit nga ginganlag Getsemani, kuyog sa iyang mga tinun-an, ug miingon siya kanila. Paglingkod ka mo dinhi, samtang muadto ako didto ug magampo. Gidala niya si Pedro ug ang duha ka anak ni Zebedeo. Ug mibati siyag dakong kaguol ug kahingawa. Unya miingon siya kanila. Ilabihan ang akong kasubo, nga halos ikamatay ko. Pabilin ka mo dinhi, ug pagtukaw uban ka nako.
Milakaw siya sa unahan, mihapa sa yuta ug nagampo nga nag-ingon. Amahan ko, kung mahimo, kuha ka na ko kining kupa sa pag-antos. Apan dili ang akong pagbuot mao'y matuman, kung dili ang imo. Unya mibalik siya ngadto sa tulo ka tinun-an ug nakaplagan niya sila nga nangatulog. Busa giingnan niya si Pedro. Nganong wala man kamo makatukaw, uban ka nako bisag usa lang ka oras. Pagtukaw kamo, ug pagampo, aron dili kamo madaog sa panulay. Andam ang espiritu, apan luya ang lawas. Ug mibiya si Jesus pag-usab ug nagampo. Amahan ko, if it is not possible, kung imo gayong ipainom ka nako kining kupa sa pag-antos, taken away, unless I drink it. matuman ang imong pagbuot. Human niini, mibalik siya pag-usab, ug naabtan niya ang mga tinun-an, nga nangatulog gihapon, kay katulgon man kaayo sila. Mibiya na usab si Jesus kanila, ug nagampo sa ikatulong higayon, sa samang mga pulong. Unya mibalik siya ngadto sa mga tinun-an ug miingon, Nangatulog baghapon kamo og namahulay? Miabot na ang oras nga ang anak sa tao itugyan ngadto sa kamot sa mga makasasala. Bangon kamo, kay manglakaw na kita. Tanawa, ani-ana ang nagbudhi kanako. Samtang nagsulti pa si Jesus, miabot si Judas nga usa sa napulog duha ka tinun-an, uban ang daghang tao nga nagdalag mga espada ug mga puspos. Sinugo sila sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga namunuan sa mga Hudiyo. Ang traidor naghatag kanila og usa ka ilhanan. Ang tao nga akong hagkan, mao ang inyong gipangita. Dakpas siya!
Unya miduol dayon si Judas kang Jesus, ug miingon, Magtutudlo, ang kalinaw mag-uban kanimo. ug gihagkan niya si Jesus. Si Jesus mitubag, Higala, buhata dayon ang buot mong buhaton. Unya miduol sila kang Jesus, ug ila siyang gidakop. Unya usa ni adtong kauban ni Jesus, miibot sa iyang espada ug gitigbas ang ulipon sa pangulong pari, ug naputol ang usa sa iyang dalunggan. Unya miingon si Jesus kaniya, Iuli sa sakuban ang imong espada. Kayang maggamit sa espada. Sa espada usab mamatay. Wala ka ba masayod nga makahimo ako pagpakitabang sa akong amahan? Ug ipadala dayon niya kanako ang kapin sa 12 ka panon sa mga anghel. Apan kun buhaton ko kini, unsaon man pagkatuman sa kasulatan nga nag-ingon, nga kinahanglan mahitabo kini. Unya miingon si Jesus sa mga tao, Tulisan ba ako nga nagdala pa man gyud mog mga espada ug puspos sa pagdakop kanako? Matag adlaw nagtudlo ako dito sa templo, apan wala ako ninyo dakpa. Apan kining tanan nahitabo aron matuman ang gisulat sa mga propeta diha sa kasulatan. Unya mibiya kaniya ang tanang tinun-an ug nanagan. Gidala si Jesus sa mga tao nga nagdakop kaniya ngadto sa balay ni Caiphas, ang pangulong pari. Diin nagkatigom ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga pangulo sa mga Hudiyo. Misunod si Pedro hangtod sa hawanan sa balay sa pangulong pari. Unya misulod siya sa hawanan ug milingkod uban sa mga gwardya aron mahibaluan niya unsay sangputan ni ining tanan. Ang kadagkuan sa mga pari ug ang tibuok hukmanan naningkamot pagpangitag ikabutang-butang nila batok kang Jesus aron mapatay nila siya. Apan wala gayud sila'y nakitang sayop, bisag daghan na ang miadto ug nagsugilon og mga bakak mahitungod kaniya. Sa katapusan, may duha ka tawo nga miduol ug miingon, Kining tawhana nagingon, makahimo ako pagguba sa templo sa Dios ug pagpatindog niini sa tulo ka adlaw. Mitindog ang pangulong pari ug miingon kang Jesus, Wala ka ba'y ikatubag ni ining sumbong batok kanimo? Apan wala mutubag si Jesus. Busa ang pangulong pari misulti pag-usab kaniya. Sa ngalan sa Dios nga buhi, papanumpaon ko ikaw. Sulti kami kung ikaw mao ba ang Mesiyas, ang anak sa Dios? Si Jesus mitubag kaniya, Gisulti nimo, apan sultihan ko kamong tanan. Sukad karon makita ninyo ang anak sa tao, nga naglingkod sa tuo sa labing makagagahom sa tanan, ug moanhi sinapnay sa mga panganod sa langit. Sa pagkabati niya ni ini, gigisi sa pangulong pari ang iyang bisti ug miingon, Dakong pasipala! Wala na kita magkinahanglan pagdugang mga saksi. Dinhi karon na dungog ninyo ang iyang pagpasipala. Unsay inyong hunahuna? ug sila mitubag. Sad-an siya ug kinahanglang patyon. Unya gilud-an nila ang iyang naong ug gibunala nila siya. Kadtong misagpa kaniya miingon,
Tagana, Mesiyas, kung kinsay nagsagpa nimo. Si Pedro naglingkod sa gawas didto sa hawanan. Sa diha nga usa sa mga sulugoong babae sa Pangulong Pari, miduol kaniya ug miingon. Ikaw, kauban ka usab ni Jesus nga taga Galilea. Apan sa atubangan nilang tanan, gilimod ni Pedro nga nag-ingon. Wala akong masayod sa imong gipanulti. Ug migula siya sa ganghaan. Unya may laing sulugoong babae nga nakakita kaniya ug miingon sa mga tao didto. Kining tawhana kauban ni Jesus nga taga Nazaret. Apan gilimod kini pag-usab ni Pedro. Ipanumpa ko nga wala ako makaila ni anang tawhana. Wala madugay, ang mga tao nga nagbarug didto miduol kang Pedro ug miingon. Sigurado gyud nga usa ka usab sa mga kauban ni Jesus. Mailhan kaayo sa imong sinultihan. Unya nanumpa si Pedro. Silutan pa unta ako sa Dios kung namakak ako. Wala ako makaila ni anang tawhana. Unya mituktugaok dayon ang usa ka manok ug nahinumdum si Pedro sa giingon ni Jesus kaniya. Sa dili pa mo tuktugaok ang manok, katulong mo na ako ilimod. Migula si Pedro ug mihilak sa hilabihang kaguol. Mateo Kapitulo 27. Sayo sa buntag, ang tanang kadagkuan sa mga pari ug ang mga namunuan sa mga Hudiyo nagplano sa pagpatay kang Jesus. Gigapos nila siya ug gitugyan ngadto kang Pilato, ang Romanhong gobernador. Sa pagkakita ni Judas, ang traidor, nga si Jesus ilang patyon, nagbasol siya o giuli niya ang katluan kasalapi ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga pangulo sa mga Hudiyo. Miingon siya kanila. Nakasala ako sa akong pagtugyan sa dugo sa tao. Walay sala. Innocent blood. Sila mitubag kaniya. Unsa may labot namo niya na? Imo na kanang tulubagon. Unya gipang labay ni Judas ang salapi didto sa templo ug mibiya kanila. Unya milakaw siya ug naghikog. Gipamunit sa kadagkuan sa mga pari ang salapi ug miingon sila. Salapi kini nga bayad sa kinabuhi. Ug supak sa atong balaod ang pagtipig niini sa panudlanan sa templo. Tapos nila kauyuni, gigamit nila ang salapi pagpalit sa uma sa mamumuhat og kulon aron himuon kini nga lubnganan sa mga langyaw. Busa kadtong umaha ginganlag uma nga gibayrag dugo hangtod karon. Busa natuman ang giingon ni propeta Jeremias. Gikuha nila ang katluan kasalapi, ang kantidad nga giuyunan sa mga tao sa Israel nga maoy gibayad sa pagpalit kaniya. Gigamit nila kini aron pagpalit sa uma sa mamumuhat og kulon, sumala sa gisugo sa Ginoo kanako. Si Jesus nagtindog atubangan sa Romanhong gobernador ug gipangutana siya sa gobernador.
Ikaw ba ang hari sa mga Hudyo? Si Jesus mitubag. Gisulti nimo. Apan wala niya tubaga ang mga sumbong sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudyo. Busa miingon si Pilato kaniya. Wala ka ba magkadungog sa tanan nilang mga sumbong bato kanimo? Apan wala mo tubag si Jesus bisag usa ka pulong. Busa na tingala pag-ayo ang gobernador. Matag kasaulugan sa pagsaylo, nabatasan sa gobernador ang pagbuhig usa ka binilanggo nga pinangayo sa mga tao. Niadtong panahuna, may bantugang binilanggo nga ginganlag Barabas. Sa nagkatigom na ang mga tao, nangutana si Pilato kanila. Kinsa may inyong gusto nga akong buhian? Si Barabas ba? O si Jesus kaginganlag Mesiyas? Nangutana si Pilato niini kay nasayod man siya nga ilang gitugyan si Jesus kaniya tungod sa kasina. Samtang naglingkod si Pilato didto sa lawak hukmanan, nagpadala kaniyag minsahi ang iyang asawa nga nag-ingon. Ayaw paghilabti ka ng tawhana, nga wali sala. Kinasamo ka ko pag-ayo tungod sa akong damgo mahitungod kaniya. Because of him. Gidani sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga pangulo sa mga Hudyo ang mga tao, sa pagpangayo kang Pilato nga buhian niya si Barabas og ipapatay si Jesus. Unya nangutana pag-usab ang gobernador kanila. Kinsa man ining duha ang inyong gusto nga akong buhian? Sila mitubag. Si Barabas! Si Barabas! Si Pilato nangutana kanila. Unya, unsa may akong buhaton kang Jesus nga ginganlag Mesiyas? Silang tanan nanubag. Ilansang sa krus! Ilansang sa krus! Ilansang sa krus! Unsa may iyang sala? Nangutana si Pilato. Apan sa makusog nga tingog, naninggit sila. Ilansang siya sa krus! Ilansang siya sa krus! Ilansang siya sa krus! Sa pagkakita ni Pilato nga wala siya'y mahimo ug malagmit mahitabo ang dakong kagubot, mikuha siyag tubig ug nanghunaw at tubangan sa mga tao ug miingon. Wala ako'y labot sa dugo dining tawhana. Inyo kining gusto. Unya ang tanang mga tao nanubag kaniya. Kami o ang among mga anak mao'y nakuwi sa silot sa iyang dugo. Unya gibuhian ni Pilato si Barabas. Apan gipalatos niya si Jesus ug gitugyan aron ilansang sa cross. Unya gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa palasyo ni Pilato nga gobernador ug didto gialirungan siya sa mga sundalo. Gihubuan nila si Jesus sa iyang bisti ug gisunuban sa bisting dagtong pula. Ug naghimo silag kuruna gikan sa mga sangang tunukon ug gipahaom nila kini sa iyang ulo. Gipakuptan nila sa iyang tuong kamot ang usa ka bugang. Nang luhod sila sa iyang atubangan ug gibugal-bugalan siya. Miingon sila. Mabuhay ang hari sa mga Hudyo! Unya giludan nila siya ug gikuha nila ang lipat ug gibunal sa iyang ulo. Human nila bugal-bugali si Jesus, gihukasan nila siya sa bisting dagtong pula ug gisuluban sa iyang kaugalingong bisti unya gidala sa gawas aron ilansang sa cross. Sa ilang pagpanggula sa syudad, hisugatan nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene o gipugos nila siya sa pagpas-an sa krus ni Jesus. Unya miabot sila sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota, nga sa ato pa ang dapit sa Kalabera.
Didto ila siyang gitunulag bino nga sinagulag apdo aron iyang imnon. Apan tapos niya tilawi kini, wala siya mo inom ni ini. Unya gilansang nila siya sa krus o gibahin-bahin nila ang iyang sapot pinaagi sa ripa. Tapos nang lingkod sila ug nagbantay kaniya. Ibabaw sa iyang ulo gibutang nila ang karatula sa sumbong bato kaniya. Mao kini si Jesus, ang hari sa mga Hudiyo. Unya tupad kang Jesus, gilansang nila sa laing duha ka krus ang duha ka tulisan, ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Ang mga tao nga nang labay nagpanglingo ug gibiay nila si Jesus. Ikaw ba kadtong muguba sa templo ug mutukod niini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw? Kung ikaw ang anak sa Dios, luwasa ang imong kaugalingon ug kanaog sa krus. Gibugal-bugalan usab siya sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga namunuan sa mga Hudiyo. He can't save himself. He's the King of Israel. Let him come down now from the cross, and we will believe in him. He trusts in God. Let God rescue him if he wants him. Sila miingon. Giluwas niya ang uban. Apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Kung tinuod nga siya ang hari sa Israel, kinahanglang manaog siya sa krus karon dayon. Aron mutuo kita kaniya. Misalig siya nga ubanan siya sa Dios, ug miingon nga siya anak sa Dios. Tanahon kuno nato kung luwason ba siya sa Dios karon. Ug bisan ang mga tulisan nga gilansang uban kaniya, mibiay usab kaniya. Sa pagkaudtong tutok, mitabon sa tibuok yuta ang kangitngit nga milungtad og 3 ka oras. Ug sa pagkaalas 3 sa hapon, mituaw si Jesus. Eli, Eli, lama sabaktani. Nga sa ato pa. Diyos ko, nganong ibiyaan mo ako. Ug ang ubang mga tao nga nagbarug didto, nakadungog kaniya ug miingon sila. Nagtawag siya kang Elias. Diha-diha, usa kanila ang midagan aron pagkuhag ispongha nga iyang gihumod sa baratuhong bino ug gitaod sa tumoy sa usa ka bugang ug gitunol ngadto kang Jesus aron ipainom kaniya. Apan may miingon, ayaw na! Tan-aw na ito kung maani Basilias aron pagluwas kaniya! Unya si Jesus misinggit pag-usab ug namatay. Unya ang tabil sa templo nagisi gikan sa taas ngadto sa ubos. Nauyog ang yuta ug nangapikas ang mga bato. Ang mga lubnganan nangaabli ug daghan sa nangamatay na nga katawhan sa Dios ang nangabanhaw ug nanggula sa ilang lubnganan.
Miadto sila sa balaang syudad human mabanhaw si Jesus, ug didto nakit-an sila sa daghang mga tao. Sa diha nga ang opisyal ug ang iyang mga sundalo nga nagbantay kang Jesus nakamatikod sa linog ug sa tanan nga nahitabo, nangahadlok sila pag-ayo ug miingon, "Siya gayud ang anak sa Dios." Sa dili layo kaayo, didto'y daghang babae nga nagtan-aw. Nag-alagad sila kang Jesus ug mikuyog kaniya gikan sa Galilea. Uban kanila mao si Maria Magdalena, si Maria nga inahan ni Santiago ug ni Jose, ug ang asawa ni Zebedeo. Sa pagkangit-ngit na, miabot si Jose nga taga Arimatea. Adunahan siya og usa-usab ka sumusunod ni Jesus. Miadto siya kang Pilato ug gipangayo niya ang lawas ni Jesus. Ug mimando si Pilato nga ipahatag kini kaniya. Busa gikuha kini ni Jose ug giputos niya sa usa ka bag-ong habol nga lino. Gipahimutang niya kini sa iyang kaugalingong lubnganan nga bag-o pa lamang gilungag diha sa usa ka dako kaayong bato. Unya giligid niya ang usa ka dakong bato aron isira sa pultahan sa lubnganan ug milakaw siya. Si Maria Magdalena ug ang laing Maria naglingkod didto nga nagtan-aw atbang sa lubnganan. Pagkasunod adlaw, nga mao ang adlawng igpapahulay, ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga Parisiyo nakikita kang Pilato. Miingon sila, "Sir, nahinumdum kami nga sa buhi pagkatong bakakon. Miingon siya, mabanhaw ako sa ikatulong adlaw. Busa pa tayo pag-ayo ang lubong hangtod sa ikatulong adlaw, aron dili makawat sa iyang mga tinun-an ang iyang lawas. Ug manugilon nga nabanhaw siya. Kining ulahing bakak mahimuon niyang mas dautan kaysa unang bakak." Busa miingon si Pilato kanila, "Pagdala ka mo gwardya. O gwardyahin ninyo pag-ayo ang iyang lubong." Busa ng lakaw sila, ug aron pagsiguro nga walay makahilabot sa lubong, ilang gipaligunan ang sira sa lubong o gipagwardyahan. Mateo Kapitulo 28. Unya milabay ang adlaw nga igpapahulay. Sa pagkakaadlawon sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya sa kalit, dihay kusog nga linog ug usa ka anghel sa Ginoo ang mikunsad gikan sa langit. Giligid niya ang bato ug milingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panagway, ug puti kaayo ang iyang biste. Nangurog ang mga gwardya tungod sa hilabihang kahadlok kaniya, ug nakuyapan sila. Unya ang anghel miingon sa mga babae, "Ayaw kamo kahadlok, nasayod ako nga nangita kamo kang Jesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi, nabanhaw siya sumala gayod sa iyang giingon. Dali kamo, ug tan-awa ang dapit nga gilubngan kaniya. Unya, adtua dayon ug sultihi ang iyang mga tinun-an nga nabanhaw siya ug nag-una kanila karon ngadto sa Galilea. Didto ikahibalag nila siya. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo." Busa midali sila pagbiya sa lubnganan nga may kahadlok uban ang dakong kalipay. Nanagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya sa kalit, misugat si Jesus kanila ug miingon, "Ang kalinaw maguban kaninyo." Miduol sila kaniya ug mihikap sa iyang mga tiil ug misimba kaniya. Si Jesus miingon kanila,
Ayaw kamo kahadlok. Adto ang akong kaigsuunan. Ug paadtua sila sa Galilea. Didto makita nila ako. Samtang nang lakaw ang mga babay, pipila sa mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan na mauli sa syudad ug gisuginlan nila ang kadagkuan sa mga pari sa tanan nga nahitabo. Unya ang kadagkuan sa mga pari nakigtagbo sa mga pangulo sa mga Hudiyo aron pagplano sa ilang buhaton. Ug ang mga sundalo gihatagan nila og daghang kwarta ug giingnan. Ipanugilon ninyo nga sa pagkagabi ang iyang mga tinun-an miadto sa lubnganan, ug gikawat nila ang iyang lawas, samtang nangatulog kamo. Ug kun kini mahibawan sa gobernador, kami na'y mag-igo pagsulti kaniya, ug wala na kamoy angay kabalakan. Gidawat sa mga gwardya ang kwarta, ug ilang gituman ang gisugo kanila. Hangtod karon, mao kini ang balita nga gipakaylap sa mga Hudiyo. Ang napulog usa ka tinun-an miadto sa Galilea didto sa bungtod nga paadtuan kanila ni Jesus. Ug sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya, apan ang pipila kanila nagduha-duha. Miduol si Jesus ug miingon kanila, "Gihatag kadako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod niini, sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay, hangtod sa katapusan sa kalibutan."